Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kining santos nga misa mao'y atong paagi sa pag-awit nato sa atong paghimaya sa Dios tungod sa mga katingalahang butang nga iyang gihimo alang kanato ug alang sa tanang kaliwatan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa sa tumang kahinangup, ato ipadayag karon ang atong dakong pagsalig sa kaluoy ug pasaylo nga Diyos nun. Oh,
kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan, iniyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, iniyo siyang gisalikway bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya.
siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga mao'y iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan magantos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsangpit, tubaga ako, o Diyos ko nga matarong, ikaw nga naghupay ka na ako sa akong kagulanan, kaluyi ako ug pamatia ang akong pag-ampo. Nagabuhat o katingalahan alang sa nagtuo kaniya ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Tagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Ito, ipalagat ka na mo ang sa akong paghihirap. Katulog dayon ako nga malinaw kay ikaw lamang o Ginoo nagdala og kasiguruan sa akong puloy anan. Ipadanakan ako ang imong
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamu ni ini aron dili na kamu magpakasala. Apan kun may makasala kita may manalaban nga si Kristo, ang matarong nga mao'y mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuuran. Apan, ang nagtuman sa iyang sugo, maumay hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Anak sa Panginoon. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Inayaw ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang ug nagunahuna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa, gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya, miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, og nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi ni ining butanga." Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Salamat
Daytoy ikaw, O Kristo. Makaigsoonan, gipahinumduman kita sa liturhiya sa pulong na kun hawa sa grasya sa Dios, without the grace of God, wala gayud kita'y kapasidad sa paghangop, sa kamatuoran, sa pagkabanhaw. Kung dili kita hatagan sa Dios sa grasya, sa pagtuo, dili gayud kita maka-appreciate sa mystery of the resurrection. Busa, angay kita mangutana. Sa unsang paagi, kining maong kamatuoran nga bag-o lang natong gibatbat na sinati sa mga tinunan. How did they experience these dynamics of faith and grace? Sa atong ebanghelyo karon kita gipahinumduman nga duha sa mga tinunan sa Ginoo na mauli ngadto sa lugar nga gitawag og Emmaus. Nganong na mauli man sila? Tungod kay naminghoy sila, depressed sa nahitabo sa ilang agalon. Nahugno sila sa gidangatan nga mapintas nga kamatayon sa atong Ginoo. Munang namauli sila, di na nila makaya dito sa Jerusalem, kay mahinumdum lang sila unsay gidangatan ni Kristo o daghan pang mga taho nga nagkadaiya, nagiingon nga nabanhaw siya, naimiingon nga gikawat ang iyang lawas, naglibog sila. Muna harumasulbad, hinahinay tagmubuon, palayo ta din he. Mutong namauli sila sa ilaha. Unsa ilang disposition? Depressed. Minghoy sila. Tanawa unsa gibuhat sa Ginoo. Imbis unta ang Ginoo masuko nila nga kaya bag ini mga tawhana. Ako naman ang gipanagna. Ako naman silang gitudloan ani. Wala. Unsa gibuhat sa Ginoo? Secretly he accompanied them. Giubanan niya sila diha sa ilang depression, diha sa ilang kaguol, diha sa ilang kalibog. Tinuod, wala silang makaalinggat nga ang Ginoo di ay kadto. Pero sa ngadto-ngadto, nabatiyagan nila kini. Ano man, kay gipasabot sila sa Ginoo sa kahulugan sa kasulatan. Unya, gawas pag yun ni Ana, gipahinumduman pag yun sila sa mga timaan sa katapusang panihapon, diha sa pagpikas-pikas sa pan. Umauto nga murag daw, giiway ang landong sa kalibog o kahadlok nga naglimin nila. Natanawa, kung wala pa ang Ginoo, na mauli o tatula sa Emmaus, full of depression. And they would stay there, try to move on with their lives, still depressed. Pero tungod kay ang Ginoo ni uban kanila, gigrasyahan sila sa kadasig o kalipay. Kung sa gibuhat nila, namalik sila sa Jerusalem. Nagpalayo sila, pero tungod sa grasya sa Ginoo, namalik sila. Ug mao ni gisugutan sa Ebanghelyo karon. Didto na sila, nahimo na silang witnesses sa pagkabanhaw. Kay ilan namang gipaambit ngadto sa kauban nila mga tinun-an ang ilang nasinati. Unya nining tungura, mibutho ang Ginoo. Unsa na sa gibuhat sa Ginoo nila? Sayod ang Ginoo nga nagduha-duha sila. Sayod ang Ginoo nga nahadlok sila. Sayod ang Ginoo nga nalibog sila. So unsay una yung gibuhat sa Ginoo? Gipakita niya kanila ang iyang mga kamot o mga tiil. Ano man? Kay gikan siya nagpaspa? Ha? Ano man? Tungod kay naa dito ang timaan sa iyang pagpasakit. Naa dito ang timaan sa iyang pag-antos. Unya, nabuntog niya ang maong pag-antos. Unya, as if that was not enough, naapad yung laing gihimo ang Ginoo. Unsa na lang yun kaayo sa Ginoo. Unsa gibuhat niya, kay tanaw niya, murag, naglutok mong yapo mga mata ni mga tawana. Ingon din siya, naamoy makaon diha. Ha? Tanang gibuhat sa Ginoo, tanang grasya gihatag niya, naamoy makaon diha. May imagine mo mga tinunan nga, kami diri nang hadlok kaning usa po yun nahuna snacks. Oh, gitagaan nila ang Ginoo og sinugbang isda. Nya tanawa ang indignity maingon tang po nga gikaon in taon sa Ginoo sa ilang atubangan just to illustrate to them I am not a ghost. I am not an apparition.
I am real. Ako kini, pero sa nabanhaw o gihimaya na nga lawas. Ngayon sa giingos kasulatan, naglisod gihapon sila pag tuo. Kay puno sila sa kalipay o puno sila sa kalibog. Makigsuunan, naala ko'y nahinumduman nga sugilanon, diha ko no'y mga misyonary nga nangadto sa usa ka dapit sa mga pagano. Nga gisangyaw nila ang pagtuong Kristohanon. Daghan kaing naminaw. Pag human nila gisangyaw, may kayo ng pagkabatbat ang mga kamatuoran o pagtulunan sa Ginoo. Ang leader sa maong lugar nga pagano miingon, sige, ako may leader ani mga tawhana, mutuo na sila nako kung unsa akong buhaton. Sige, magpabunyag ko. Pero na ako'y pabuhat ninyo. Miingon ang misyonero, unsa man, di ay hello. Diba? Bago mo lang mong kaingon, nga panalipdan sa Ginoo, makakaon mog hilo, makatamak mog bitin, dili mo maunsa. O day hilo. Aim na ni, unya, kung di mo maunsa, magpabunyag mintanan. Suskuratan ang mga misyonero makigsunan, may ganit day usa kanila, nga di kay bright pero maro. Ningaw din siya, ako'y tubag. Sige, tubag na, patay taaniron, kainom yung taaniron. Umingon to maong maro ang misyonero, ayaw, gamay ra kay nang gusto kag milagro, gamay kay nang dili madaot sa hilo. Katong katapusan namong gisgutan mahitungod sa pagkabanhaw. Ana na lang sir, ikay inom anang hilo. Unya banhawon ka namo sa ngalan ni Kristo. Sa iyong tanaw ni sugot? Ha? Ni sugot ka to siya? Tinuod wala tay privilege nga nasinati sa mga tinunan nga masaksihan gyud nila ang himaya sa paggabanhaw. Wala ta na nga pribilehiyo. Apan bisan pa man ni ana makigsuonan, ang Ginoo nagbilin kanato og mga timaan sa kamatuoran sa paggabanhaw. So, sa unsang paagi, mga sakramento sa simbahan. Mga panag-ingnan sa bagang duot sa mga santos sa atong relihiyon. Og labaw sa tanan, ang buhing pulong nga iyang gibilin nga anaa sa kasulatan nga kanunay gibatbat giwali gipamalandungan sa ministeryo o sa kinabuhi sa simbahan. Kini nagtimaan nga tinuod gayon nga nabanhaw ang Ginoo. Busa ikalawat nato few moments from now atong hangyoon ang Ginoo nga punon ta niya kanunay sa iyang espiritu haron dili gid ta makalimot sa mga gisaad sa Ginoo. Kaya ang paghinumdom sa iyang gisaad, ang paghinumdom sa iyang paghisgot sa kamatayon o pagkabanhaw, mao kini antidote sa pagduha-duha o sa kalibog. Hinaot paunta. Amen. Ato isang yaw karon ang pagtuo sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron pagukum sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang amahan sa atong nabanhawong Ginoo, si Hesukristo, nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo og pagsalig. Ug moingon kita, amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos nga siya nga milingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala, magampo kita.
Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila ni Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban ug midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod ug sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kayusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo tang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nag-antos natong mga kaigsuunan, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan, mangayo kami nga imo kaming pasination sa mga epekto sa pagkabanhaw ni Kristo. Kinayamong gipangayo sa ngalan sa maong nabanhawong Ginoo, si Kristo ang Dios og among manunubos. Amen. Minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawatang mga halad sa malipayon nga simbahan, ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan, labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw.
kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Gayud ikaw, O Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat ka ni mo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang ka ninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningad to sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Yeah.
paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo ug ang tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sang tingog ug kasing-kasing sang piton ta ang Dios Amahan. Amahan namo nga ana ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo manang ginharian ahanggao Jesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang imong kalinaw ihatag
mukanamo ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo apang ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ani aka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Yeah.
Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyo ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa kahilom sa tong kasing-kasing, atong iampo karon ang atong makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa mga palas-anon ni ining kinabuhia. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa among sa imong mga sakop nga masakiton ug sa tanan nga nagkalisod-lisod, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas og sa kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuonan, atong balikan sa pagpamalandong ang journey to Emmaus. Take time to pray over Luke chapter 24 verses 13 to 34. Luke 24, 13 to 34. Makaigsuonan, nai-detalye sa Ebanghelyo ang kinahanglan di na to palabyon. Ang Ginoo, mikaon. Unsa may implication ni ini? Ang nabanhaong Ginoo, mikaon. Ang iyang gigamit sa pagkaon ang iyang glorified body. Makasabot ang makaigsuonan nganong kitang mga Katoliko, particular yung kaita sa pagrespeto sa lawas. Kay ang lawas karon bisan tulong matunas kini inig kamatay na to, maone banhaon sa Ginoo o iyang himayaon. Mabitaw nga sa laing bahin sa kasulatan, giingnan ta nga ang templo, nga ang lawas na to, templo sa Espiritu Santo. Mauna nga supak yuta na mga mutilation o uban pang matang sa mga binuhatan ining kalibutan nga magwagtang sa respeto sa lawas sa tao. Muna'y una, the sacredness of the human body. So it's not for commerce, it's not for entertainment or whatsoever. This is for the glorification of God. Glorify God in your body and with your body. Ikaduha maone, kay mikaon man ang nabanhaong Ginoo, makaingon ta nga sa umaabot ay nga kalibutan, whatever is good, beautiful and true niining atong kasamtangang kalibutan na iluna di ay sa next world. So, walay disconnect between our current world and the next one. Whatever is beautiful, true, and good in this world will be part of the next.
ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you and take care. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.